Straight to the point. Now, ato tagag pagtagad niya itong mga issues mga kagalaan. Atong balikan o niya ang mga hisgutanan sa bugo. Ato lang isalot-salot ng mga issues sa nasyonal kay medyo nabiyaan na ta ning kalakiha. Doon na po'y nag-remind ko nako nga attorney ayaw po kalimti ang flood control. Lagi ka lang ikatawa, mahigala, murag, na-concentrate na tagmaayo sa linog sa bugo, mga kaigsunan dito sa Remigio, dito mga kagalaan sa Midilin, Bourbon, Tabuilan, kinini ang Tuburan, kinini ang Tabugon, no? Daan Bantayan, porbida. Sa untaman, importante sige kayo, no? Na ta magkahisgot sa uban. Yan doon na niingon ako nga, ayaw kalimti tong flood control project. Unyan taod-taod lang sa to at sa unahon ng linog. So daghan ang mga panghitabo sa kauluhan medyo nalipat-lipat na gamay dilda. Ato sa ngisgutan kay pagmata na to sa kabuntag, niresign na si Lacson. Pagmata na to sunod buntag mahigala na ombudsman na mahigala si Remulla. Ako, di lang po ko maghukom lamang ni Remulla pod, pero ako ba doon tayo mga pangutana ba? Ha? Doon lang tayo mga pangutana ba? Na naman natudlo naman sa Remulla mahigala, ato lang obserbaran. Kay Wakman, natudlo naman, pero magkalingo-lingo ka purbida no, sa mga pilianan pagka-ombudsman si Remulla yun may natudloan. Straight to the point. Kini man gud mahigalang ombudsman, ngilngig kay nagmandato under Republic Act 6770, otherwise known as the Ombudsman's Act of 1989. Mao ni mga higala ang dunay dakong kagahuman paggukod sa mga officials sa gobyerno. Tanan nga mga government officials appeal pan GOCC. Inana kalapad ang powers ombudsman ha. Kadtong mga kurakot nga mga officials sa gobyerno under kana mahigalas jurisdiction sa ombudsman, maimbestigahan kana dunay administrative aspect unya mo pasaka og kasong ombudsman mahigala ngadto sa husgado. Kung high ranking public official ka adto katugpa sa Sandigang Bayan. Kung low ranking public official ka ari katugpa sa RTC. Ang ombudsman mahigala mo oy mo prosecute ana. Ang ombudsman may mugukod ana. Nya grabe ang iyang power. Kanang administrative power lang daan sa ombudsman, pwede ko kang preventive suspension kadayon. Lahi pa ng suspension mahigala nga desisyon o lahi pa ng tangtangon kagyod sa imong posisyon sa gobyerno. Straight to the point. Powerful kay ng ombudsman. Siya mo'y manggukod sa mga kurakot. Muna nga butangan po nato og ombudsman nga dunay credibility nga kay manggukod man kas mga kurakot, dili ka kurakot. Ha? Manggukod man kas mga kurakot, kinahang credible ka diha. Nga tarong ka dihang dapita. Sumo ka na nga, sinuray lang, sa akong obserbasyon mahigala isip nga tas media, ako saludo kay ko sa ombudsman panahon mahigalang Presidente Noynoy Aquino. Ang yang gitudlo ng ombudsman si Conchita Carpio Morales. Musukol gito. Babae lang to mahigala, pero ang integrity ba ni Carpio Morales di ba mabayaran day ba? Dili to pwede Conchita. Bukan ni mo'y tarong ta. Katong magahiwi-hiwi niya, mga kurakot, gukuro na to na. So, niya, unsa may background tong Conchita Carpio Morales? Gikan to sa Supreme Court, Associate Justice to sa Supreme Court. So, naanad to, kay kunong, nagukas judiciary, judge ka karon. Gikan sa MTC, RTC, judge ka, niabot ka sa Court of Appeals, niabot ka sa Supreme Court. Careful ka sa imong mga lihok. Dili ka mahigala, di man kapataka lang og barkada-barkada lang ka judge ka, di man ka makitaan, kabantay ba mo mga judges nga moadtog sa bungan, moadtog kasino, dili. Gawas nga, di pwede sa mga government officials, dili pwede sila nga maglakaw-lakaw. Ano man, makitaan kang judge ka, makitaan ka dito nga, gusto istorya mo dito sa mga taong labi pag naikaso, makunan ka nga bias ni. Sumuna nga dunay kaugalingon nga mga ethics ba, ang mga huwis. Sumuna nga na, anad sila ana. Anas Conchita Carpio Morales, Associate Justice Supreme Court, angayan. Nga nabutang mahigala sa ombudsman. Di ko maingon, way angay gini si Crispin Remulla, ha? Pero ang ako ba, nga kanabang medyo sa kadaghan ba nga nakuan, kini manggisi na butang. Ang ako bala nga, ombudsman mo niya politiko bitaw.
medyo doon na balay, kuan ba? Doon na balay mga questions, mga higalang katawhan nga, sa tanan nga, kada bang ombudsman ka, ilado ka ba nga di ka kurakot? Wa pa kumingon kurakot sa Crispin. Pero ilado ka nga, doon na kay anti-graft crusader ka ba? So kadto si Conchita Carpio Morales, Associate Justice Supreme Court, na dili siya naanad bang hala barkada dito, barkada dito. Kay uroy ka na yung mga barkada ang mga politiko. Ug maunay dunay kaso unsa pag-imbestigar sa ombudsman. Straight to the point. Ay kaduha katong panahon Duterte si Ombudsman Samuel Martires. Ngilngig sa tong ombudsman. Associate Justice gyapon Supreme Court. So pagkatudlo bitaw sa ombudsman, mo serve gyud sa interest mahigala sa nasod. Kada bang moingon ka ba nga, ala, gitudlong ombudsman si Morales, bantay gyud mo mga korap. Bantay gyud mo mga korap kay na. Di na ba gusto corruption si Morales? Paglingkod may galang Martires, bantay gyud mo mga korap kay na. Di na mo sugot og kurakot si Kwan Martires. Pero karon si Remulla, paglingkod ng Remulla, ang samay kasulti sa mga tao, mingon, bantay gyud mong kontrapartido. Ato lang ni agi katawa-katawa, dili malikayan maunay huna-huna sa mga tao. Di ko kumuhuko mahigalang Crispin Remulla, di tagaan ko ng chance kay siya na maging napili ng ombudsman. Pero di malikayan huna-huna sa tao mo, anak yun nga naman, unsa may background ni Remulla? Politician man si Remulla. Straight to the point. Unya unsa may ang gibuhian nga mga statement, bantay ni Sara, ang sali ni Sara, ang kuan imbestigaron, ang pangutana ang flood control. Magbutang mangutag ombudsman, sige gukura na Sara pero gukura po ning mga problema sa flood control ang bas dako. Kini ni ang prangka-prangka pag-istorya ha makaingon mo gunong mga tao ba, dili malikayan ba? Ang ombudsman taas kitag saludo. Ombudsman na maka-expect ta mga tarong ba na mga tarong in fairness ka ng mga empleyado sa ombudsman na mga tarong na. So kinalan nga ang leader institusyon ko na mahigala nga di gusto binuang. Mo nang kiha ka sa ombudsman ng mga officials gobyerno nga mga hiwi. So ang mga investigar doon na by credibility. Nya karon ang ombudsman politiko man ni. Unsa man si Remulla? Lima ka. Si Remulla board member ni Cavite. Pagkahuman pagka-board member na congressman. So iya mga barkada na mga congressman. Nya nag-gobernador. Sus, unang higayon ko naka But first time na rin ombudsman aning politiko. Jesus Christ. Munang sa hasta si Amy Marcos, nagpost Amy Marcos, bungit man rin ko na angga ining bongbong. Bungit, sure ka na ba? Tinuod naman ni mauna gining imo? Mauna dyan ni o mauna gid ni. Ano ba? Ama ng post ni Amy Marcos. Asaman, kini o? Yung igsuon mismo si Amy Marcos, ingon sa, bungit, si Buying talaga, sure ka? Okay ka pa ba? Ini ako lang nang agi katawa-katawa ha. Dili na ako may mo analyze ining issue ha, may galamingon gyud ko ba? Ata igsuon mismo sa presidente. Si Amy Marcos, mo na yung post ha, bungit. Bongbong ni, mo na si bungit. Bungit si Buying talaga? Sure ka? Okay ka pa ba? Purbida. I hope ha, ako dako kay kog pagsalig sa ombudsman. Daghan ta mga higalag. Kailata ng mga naa sa ombudsman, mga tarong ka na sila. Taga ni leader dito nga, kung kay anti-graft crusader gud. Kana mga daw na record ba nga anti-graft crusader kay gud. Nga si Remulla man gud, mga kagalaan. Unsa man nimo pag-imbestigar nga politiko man ka? Daghang kag barkada ang politiko niya. Numero 1. Tawa board member siya dito sa Cavite. Unsa may background niya, board member? Di ba pareha ng unsa man ning ombudsman doon? Sos kwa na RTC judge na, nya human nahimo ng Court of Appeals judge, Sandigan Bayan, kasi Martires sa Sandigan Bayan judge to. Justice. Unya nahimong Associate Justice Supreme Court. So anad siya nga dili bang magsuroy-suroy bisag asa lang, dili ba barkada tanan. Lahi man ko ning mo nagkabantay mo doon na mo yung mga friends. Ako na ko mga classmates nga mga na judge na. Lahi na sila. Tao yapon sila pero kuan gyapon na to ika-istorya pero kasabot nga di na pwede nato na sang dalhon ni mo tagay-tagay ta dire na. Namas like ethics kaw galingon wa magpasabot nga nausab na sila nalain na gyud ka na. Di man kay uroy na tay kaso niya na sa sala. So kasabot ta sa ethics.
Una ka na mga judges, mga justices, sabot na ta nila nga na pili-pili ang yang lakaw ba? Asa dapit ang lakaw nga kwan? Hindi po ka patakag ipon o organization. Pero politiko ka, kanang politiko, barkada maginumotanan ka, ang buto ko imong gikuha. Hala ko, dunay bunyag dito la, ninong nakastanan. Unya, asa to mamatay, hala ato ka. Lahi man ang kinaiya sa politiko o kinaiya sa, kanabang naa ka sa politician ka ba? O lahi, ang kanagong mga diya sa judiciary, ya isolate na sila, lahi na sila po. So nindot o kanang, kuan ba? Muli, kung giingon nga, panahon ni Pinoy, si Conchita Morales, mingon ka nga, wala, bantay mo mga kurap, ha? Pag abot mahigalang Duterte, si Martires, magitudlo as ombudsman, wala, bantay mo mga kurap. Karon si Remulla man, ala, bantay mo ang kontrapartido. Ako lang ang giagi katawa, pero medyo, di man lang ako'y naka-question, ani. Hasta mismong igsuon sa presidente, naka-question, ani. Ato tiwas na, sa maning kalaki ron. Nya sa Remulla, di man pwede kang itudlo kang ombudsman o doon na kay kaso na pending diha sa ombudsman. O siya gipasakag kaso sa ombudsman, tingala lang ka nga, na-clear man, na-clear man sa, nakakuha clearance. Nga nakakuha clearance, gidismiss ang iyang mga kaso. Pero na may motion for recon. Ano, bahala na motion for recon, basta nakakuha na clearance. Ayay, bida murag lahi nga mga tilimad-on ng nani. Ha? Dili na lang nato to, balik kag hisgo to, mahigalan doon na say anak nga, nadakpan about drugs, matay kuyawan doon taga-pidiya doon nakadakop day, ayay, maander tang Remulla ni, imbesigaron ko, nga ano inyong gidakop na iyang anak, kala. Apil rong gikuyawan day, katong taga-pidiya nga ni dakop anong anak ni Remulla sa drugs, apil rong kuyawan kay, maimbesigar mas na tanan nga mga government officials, government employees tanan, under ka na sa jurisdiction sa ombudsman, paminaw ko ng uros na rondaan tong nagdakop sa anak ni Remulla about sa drugs. Ato lang yung agi kato-katawa, ha? Natudlo naman na siya, sige lang. Ato lang obserbaran, pero medyo dili kayo kuan ang credibility ba? Okay ras siguro ibutang sa Remulla og lain ba nga kinini ang kaya DOJ okay nasa DOJ or baka ibutang sa himuon pa isang executive secretary na madara na pero kini mo ombudsman manggukod sa mga kurakot. So murag ang politiko niya mo'y manggukod og mga kurakot niya imo man ang mga amigo ng mga politiko na kada mga congressmen imo man ang mga amigo. Kay hingamigo ka man sa politiko ka mga amigo ka man gyud. Di ka mapiktaran ang atong investigasyon aning kalakiha nga ang murag tan-aw ko unang higayon nga ni ombudsman mahigala nga ang background labihan mahigala ka politiko. Unsaon naman lang ning kalakiha? Sure pa ka tani? Serbisyo pa ka ning kalakiha sa nasod for the interest sa nasod o naunsa na ni? Ha? Sakto pa ka ang direksyon sa tong nasod aning kalakiha karon? Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point.